Pasado alas 10 kaganyang buntag, Abril 20, magserbisyo na ang Davao Light and Power Company ubos sa Aboitiz Power ang ilang bagong digital substation nga nahimutang sa Lower Binugaw, Turil, Davao City aron matubag ang nagkataas nga demand sa elektrisidad sa Turil District ug sa kasikbit nga mga barangay tungod sa nagkadaghan nga konsumante niini. Ang Binugaw substation dunay kapasidad nga 33 MVA nga mutubag sa panginahanglan alang sa dugang nga load capacity pinaagi sa pagtransform sa elektrisidad sa subtransmission level voltage ngadto sa distribution level aron mahimo kining lig-on ug andam alang sa residential, commercial ug industrial nga paggamit. Makatabang usab ang Binugaw substation aron malikayan ang taas nga power interruption kun brownout o galing magkaproblema sa supply sa kuryente. Kay aduna kini switching station nga makahimo sa interconnecting ug switching sa lain-laing supply sa linya aron magpabiling bastante ang supply sa kuryente. Gipangunahan ni Davao Light President and Chief Operating Officer Engineer Roger Velasco ang inaugurasyon ug switching ceremony. Thank you for the kind words, no? It really made us proud to be a team member of Davao Light. Na we are recognized by you that we are your partners, that we have all throughout the years improved the electrification of our city. We are proud to report to you, Ma'am Merns and Sir Abet, we're 99.9% electrified sa sitio level. Kuyog usab ni Velasco sa aktibidad ang Davao Light Executives Project Team gikan sa Power Systems Design Department. Why are we putting substation on certain area? It's a sign of progress. It's a sign of progress that the area is progressing. Again, not too many know. How do we know whether a certain city, a certain locality is progressing? So the other mindset is that look at the kilowatt hours. Ang power utility, makibalo na. Power utility, because if the kilowatt hours is growing, generally the city is growing, the community is growing. So in the same manner that in a locality, if you put in capacities as big as this, a substation, it simply means that the area is growing. Ana usab ang mga konsehal ug kapitan sa Binugaw nga si Captain Remigio Saniel. Exerting all efforts to be able to have the electrification in the 3rd District of Davao way beyond what we have foreseen. No? We never expected it to be that way. No? In a span of less than 10 years, no? In a span of less than 10 years, we have almost all CTUs have electrification right now. Ang Davao Light ang ikatulong privately owned electric distribution utility sa Pilipinas nga mihatag dalan alang sa kalambuan sa umaabot nga mga syudad nga makapauswag sa kinabuhi sa mga customer niini pinaagi sa mga technical advancement. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.